Idi pa'y laeng agar-aramakin ka, Marcela. Ngam di nakmitlat tasong batan. Sardengan nakman paking. Bakit kan lakaytan? Di ad-addan anasam tinarasaas no kasjay, Marcela. Sasawom mo talaklakayan? Mala, agawid kakit din. Taituloy ko ti aglaba. Tulungan kan, Marcela. Diyak kayat mabannog ka. Ay talawan nakman si kapaking. Di ka mang singa iti panaglabak. Ay ayatin ka, Marcela. Nusong batan la, ikalay sakan adagos. Anya lakit din ay apaking. Kunamlan baro kapay laeng. Apay, baraw ken balasang laeng ayati mabalin nga aginaram. Anya lakit din ay apaking. Agawid kan kunakmat. Di ka mang singa iti panaglabak. Sige, agawid akaon. Ngam umayak tumanain, Marcela. Basta laglagi pa wine, ay ayatin ka. Hoy, andang! Anya ti ar-aramidam diti paraangan ang nakasapsapa. Sakit nagkiting ta short pan mo. Sakit naging pis ta t-shirt mo. Bayan nakadilat tananang. Agpainit ak nga ro dito'y paraangan. Agpainit? Kat saan pa'y matamainitan dito'y banda tayo no kastoy ang nakasapsapa. At danton init na aintun madamdama nanang. Ti kunam kit day, or-orayam arumwar ni Jojo di taka-aruba. Ay, yan yalakid din ay maawatak matkat anang. No maawatan niyo, apay nga rod akong didamag kayo pay laang nanang. Ay, ingkakat agpantalon. Kan umay naktulungan gaglaba, taado ti awat ko ita alalabaan. Nanang, tulungan kayon to. Ngambay andak pay laang dito'y paraangan. Makamo ka man langan. Hello. Good morning, Jojo. Ha? Nay, nakashort pan ka mo, anang. Dituyak man paraangan nyo nga agpainit. Kadwaan ka nga agpainit, Jojo. Una. Sige, anang. Agpainit kalat na dito paraangan, may. Agtugawak iti abay mo, ha? Nay, imabay kamutin kanyak, anang. Tapa agkatugaw ta. Ay, kwa, anang. Medyo dumunin ka dita. Tanay, managa ko dito yung nagtugawak. Saan ka amat nag? Gapot at anglan ka. Ni. Inarakop na kumitin, anang. Di mo ba'y kaya? Anang? Inarakop na kumatan, Jojo. No, inarakop na. Di arakupin kamutin, anang. Jojo, di nakadiagkan. Ay, wala. Agkan ka, anang. Jojo, ilips to lips na kun Wala nang. Lips to lips ka. Jojo, nagsamit ti agak mo. Rosib-sibon ka pa ikit din aap. Jujaw, Tatang. apay jujaw. Apay, tatang. Na, tatultuladam latan ti bagbagat. Kit apay ngamin aya, tatang. Nakita nga naglips to lips kayaw. Nay, nakakitaan niyo mo't ngay, tatang. Di ta paraangan Apay, jujaw. Da kayo kaday ken ni Annay. Taoray di ta paraangan kit agin inagag kayaw. Adiyo man la ilugar.
Na, anya nga ti katawaan. Irik to masidagan tatang. Jak pa'y lakit tuktukan. Anya laki din aya. Anya, ay nagalasan. Ha? Anya tinagalas, tatang? Madi anak ko. Maday ti kasta. Sa nagaputa babae ti masidag. Kitok maamutain. Anya kita sa anay. Nagmayat to pa'y, tatang. Nagganas. Ay maday, Jujaw. Maday ti kasta. Sa pa'y kursunadak ni nanang na. Ha? Kurso na dayaw ni Nana Marcila? Tatang? Wayne, iso adinak ibabain. Di mo pagangangawan ni Anay. Takababain ka ni Marcila. Marcila, umayak man nagpalaba. Adtaw, Ewan Ah. O sige, tailabak to inton madamdama day ta inyag mau. Agin inanaak pa'y langamin ka. Marcila, saan ka di nga agungay no ibagak ang makarik naak iti ayat kin ka? Ha? Anya? Agayat ka kanyak, paking? Ay, di ka katawa kasta, Marcila. Kapudno, ti bagbagak. Ay napaking, bakit kan lakaitan? Saanan aday tati importante ita? Basta siyak, aglablabada tapno aday igatang ko iti vitaminak, kan gatas kaw apang papigsa iti tulang. Nusungbatan na. O, di agtinulong ta. Marcila. Kaya't ka ko mga ilips to lips. Ha? Ay napaking sumardeng ka man! Diyak kaya't ti makirelasyon. Isupay a disturbo iti biyag ko. Adda ka di panagayat mo kanyak, Marcila. Ha, awan! Alan sungbatan na kaon, Marcila. Ang mga numaunaan natadaan ng kan Jojo. Ha? Nakitak iti agsapa ti panaglips to lips da iparaangan may. Nagbayag sika. Anya? Ay, nagalasan! Iswasungbatan na kaon, Marcila. Tagkalay satan na dagaws. Sakbay ang maunaan natadaan ng kan Jojo. Hoy, anang! Apay, agin inagag kayo kano ni Jojo, ije paraangan da? Wala nang. Nagsamiti agak na. Hoy, anang! Hoy! Agring ka! Ni nanang mo't, sa anak mo't anak katurog Makin inagagkakit din iti sa dinuladitan. Uray Ay na. Nagsamit ti agak ni Jojo. Hoy, anang. Di mon ulitan ti kasta, mangibabain ka. Anya kayo lakid din, ayan nanang. Kontrabida kayo iti biyag ko. Di mon ulitan ti makiinagak iti no sa dinuladitan, anang. Nagalas day ta nga arami ti balasang akaskan ka. Tatang, kita man no bagay ko na ito'y kawis ko. Apay, papanam, Jujaw. Inakman arman ni Sonya, tatang. Sonya, inka armay ni Sonya. Kunam. Uwan, tatang. Nay, kunak man nun yan nang tikayan ayat mau. Ay, saan, tatang? Jak to pa'y nararam na jay. Anya nga ron tikayat asawan ti panagin nagagyo iday. Awan ti kaya't asawin da jay, tatang. Mala, rumwara ka. Anya ti kunayo, nanang? Dason ni akin, Jojo. Nakita nga agkibkibin da amagmag na. Agpaili da kanaw. Ha? Agkibkibin da? Katuan, ti awanan ba inason niya? Ha? Saan ang mabaling agawan na kanyak ni Jojo? Ha? Ipungot-pungot ko na jay a babae. Ay, anya lakit din ayaan nang. Day talakit din ti pakiap-apaam. Kaayan ayat ko ni Jojo, nanang. Kasano ako na ba kaayan ayat mo? Katjak to pa'y nasiputan nga imay nakainaram. Uray pa'y, tadagin nagkamin. Naglips to lips kami na dua. Iso nga gayan ayat kami, nanang.
Iso saan ang mabalin nga agawan ni Sonia ni Jojo? Saan ang mabalin? Imbag na nadanon ka diti paraangan nyo, Sonia. Ha? Ni, apay day tabo nang nga igam mo, anang? Agdisukan ka da iti abunang. Nagbidot ka iti sungbat mo kanyak. Ha? Apay nga inagaw mo ni Jojo? Ha? Inagaw mo't asasawam? Adaya inagaw ko kan ka. Ni Jojo nga rod? Inaramnak ni Jojo, iso asinong batak. Nabayag nga agayat kanyak. Ken nabayag mat nga agayatak kan kwa na. Ay, saan ang mabalin? Saan ang mabalin? Ha? Addan sungsungbatan na kanyak. Iso saan ang mabalin nga agawam kanyak? Ha? At dan sungsungbatan na ken ka? Wan! Iso saan ang mabalin nga agawam kanyak? Nagpilit ka, agdiso talaga dati bunang ko kan ka. Ha? Ay! Di mo ilayat day tanangudal abunang mo. Tamabalin ka ngay darom. Ala, pumanaw kan dito'y paraangan me. Imaya ko dito balay yu, Jojo. Inalak amin ng akawis ko yu balay may. Ha? Nay, apay dagita kawis mo. Kin apay nga imay ka dito'y balay may. Anang? Kaya't ko tig sigurado. Tadyak kayat nga agawan na kati sa bali kanyak. Awan, tiba karakrak iti ayan-ayat ta, Jojo. Ha? Apay, kaano pa yan nagayan ayat tamoy? Anang? Takas dito naramid mo kini Sonia alabs ko. Sipod day di pa nangagak mo kanyak, Jojo. Day di nagsamit, alips to lips ta. Nga inagak ta. Nagbayag, naging inagak ta. Kaya't mo pa'y nga ro, ta saan amal pas ti inagak ta, ide? Ha? Iso saan ang mabalin nga agawon na ka ni Sonia kanyak. Tatalaga ang makipin na ka. Ha? Kwa? Sana mabalin. Iso nga ita, agdanatan, katagyan ako dito balayo. Marcela, awanay, inunaan na tandaan ng ken Jojo. Imay mo't tente anak mo, ije balay. Kag dinada ka noon ken ni Jojo. Anya? Jakam mo day ta. Si kanto mo't niya men. Kung nangagasawatan, ngam di mo mo't kayat. Anya nga ita, inunaan na tandag iti dua. Sasawam mo't paking. Talaga kasta Anya nga nga raw, bayan taidan kagasawadan. Ay, jak magustuhan ti inaramid na. Isukit din tinapan iji balayaw. Di nala maurayan ani Jojo ti umay dito'y balay. Baya mo na. Sige, inakaon Marcela. Inyag ko lang tibadaw ngay palabakin ka. Sumuro takkan ka, takasaritak ni andag. Agawid tan andag. Saan ama iparbang daytoy nga inaramid mo? Dito yakon nga agnanang. Agdin na kaming ka ni Jojo. Agawid tan ko nakmat andag. Diyak kayat nanang. Agyan ako nito yung balay na Jojo. Ay, mangibabain ka talaga, anang. Anya kay lakid din ayan, nanang. Anya mangibabay na sasawin nyo. Kat kaayan ayat kumat ni Jojo. Basta agawid tanta, di ka kat mangibabain. Jojo, ay ayatin nakadingag paiso. Wen Sonia. Ay ayatin ka unay. Ay ayatin ka matunay-unay. Sonya! Irwar mo ni Jojo! Ni anang. Wen, ni anang dayta. Sonya! Irwar mo ni Jojo! Rumwar ka dita, Sonya! Agpinadas ta! Payman, sangwak man day ta babae. Nagalasan ti ugalim, rabiin, ngam umay kaagis iskandalo iti kastoy nga oras, awan babain mo. Gapotay nagaw mo ni Jojo. Da kami ti rumbang agdan na sana da kayo. Saan na ka ngay ayatan ni Jojo? Iso a pumanaw kan. Ay ayatin nak ni Jojo. Mayat ko man ti relasyon me. Ngam simingit ka. Aga-agaw. Pumanaw kan. Agawidak lang no kadwak ni Jojo. Iso a parwaram ni Jojo. Awan ni Jojo ditoy. Jojo! Rumwar ka ditan! Agawid tan! Rumwar ka ditan! At
Apay laang ni Annang di ta paraangan, Jojo. Di na kayat ti pumanaw. Nagalasin na ita babae. Masapul ka no akadwa na kang agawid. Sige, tainak ka sa Rita. Saanan? Bayam di ta amalamlamin. Anya ko ba? Sa bagay ah. Ay na. Ay na, Jojo, sana dita. Makikiag dita. Ay na. Anya ti sasawam sunya. Ay na, basta sakyan naklaan, Jojo. Ay na. Saan andita ko nakmut? Ay, Jojo. Ay na, makikiak. Ha? ay, ayatan ka sunya. Ay na. Ay no, nagbanglo ka sunya. Ay, Jojo! Mangmangag ko nakaragragsak kayo di taunag, kanison niya. Ngam kasanumot tanti ayan-ayat Kasanon, day di nakasamsam itlaunay. Nga inagagta. Ije paraangan nyo, Jojo. Naglips to lips ta ijay. Day di na irot, apa naginarakop ta. Day di nagsamit, apa nang matmat mo kanyak, iti day di agundaway. Jojo, aya. Ay, ayatan ka launay. Isarumwar kakit din di tabalay na Sonya, taagawid tan iji balayo. Nakaturog ak gayam diti paraangan da Sonya. Ne, adda ka pala dita? Annang? Dita ka naturog idirabe? Di ka pala nagaway? Inururay ka ngamin, Jojo. Hindi ka mat na uray. Ay, anya lakit din ayaan nang. Di mo ka din ipilit ti bagim kini Jojo. Ta saan nakangarod nga ay ayatan? Siyak ti ay ayatan na. Jojo, apay ngay. Siyak kumati ayatam. Sana ni Sonya. Agawid ka kay din balayaw, annang. Ta saan ka ngay ayatan? No naging nagagtaman iday. Basol mo mutlaang, ta si katim masidag kanyak. O, makitam ita da itaan nang. Si kamot gayam ti masidag. Agkalay sa kamin kinison niya. Isu asar dengan nakaon, annang. Anya ngay ita, anang. O, di sika tinakababaen. Nanang. Ay ayatak ni Jojo. Saan na ka nga ay ayatan? No naging nagagkayuman ide. Gapo, tasi ka mismo ti imasidigkan kwa na. Lalaki day taan nang. Kailiw ko ti panang lips to lips na kanyak. Ay, anang anyalakit din aya. Agpanunot ka man anaimbag. Di mo ipilit ti bagim no di nakakayat ni Jojo. Apay ngay nanang. Di mo idaldal ti bagim ka ni Jojo kan di nakakayat. Agbain kay ti kastanga aramidaw. Nanang. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, anyalaki din. May saak ide anasiglat a soldado. Diyak kaya tinagginad at itignay. No imbagag ngagtrabaho ka na imbag, agtrabaho ka. Nawatam. Uwan tatang. Agmay may sakang anak me. Ti kayat ka, malalaki ka ba niyang tigtignay. Nawatam. Uwan tatang. Awan ti pagbutbut ngan tayo a pamilya. Gaputa may saak ide anasiglat a soldado. Uwan tatang. Hala, ingka na hindi aradaw, kat agarado ka. Anya? Nagpulot ijay taltalon. Saan ka deya ka ibagbagakir ka? Anas ken anaturid ka. Agtrabaho ka na tayo di talaw nga ore nagpudot ti panawin. Anya? Hala, agtignay ka, yon. Aradwem di pagmula kitinateng. Agtignay ka. Uwan tatang.
Ay na, nasken na masana iti pudot milyon niyag trabaho iti taltalon. Bakit? Wala, ngam nagdaga ang tipanawan. Kapudpudutan na anapan nagaradaw. Ayawan ang yaman na dayta. Iti siyak ti soldadaw. Uray no adag iti kanag. Maiturid ko ti pudot. Nasken na masursuro mat dayta ti anak ta. Saan mat asoldado ti anak ta lakay? Ay uray pa'y. Apaman na malpas na ti panag-eskwela na. Isirek kong tumat ngag soldadaw. Anya, Bagbagay na launay ginagan na alyaon. Nagan ti malalaki kan narungsot nga ayaw. Sanayag itan milyon niyag trabaho itinadagsam tapno saan to amarigatan nga agtrineng kas may sa soldadaw. Nakapayong matnilyon nga gar-arado iti talon da, Fidel. Un ngagpaiso. Nagrigat ngayon tar aramidan na. Kasano ngay amakontrol na tiwit-tiwit ti arado, kabayatan ti panangigem na iti payong. Sapay nagpudot. Kaasim matnilyon. Saan nga tanga mo ni Tata Arman ti pudno? Anya apod no, Fidel? Na, apay, di mo pa'y nadlaw. Ti anya. Ay, nagkapoy kayo maten no di yumadlaw. Anya nga minday ta. Kat no Serena ni Leon. Anya? May sa sirena ni Leon? Kaya't mo asawan. Dat-datlag ti kinatao na. Wen, Christy. Kasano ti pamanagnak mo amay sa sirena ni Leon? Kat no imbaga na idi kanyak. Amapan kami kanwag digos ijay baybay. Kat aglemes kami iti ragsak. Anya? Di mo lamadlawan iti garaw na. Nagsiksi amag na. Kabayatan ti panagarado na. Kaya't mo asawan. Ilimlimod na lang kan ni Tata Arman ti amin? Nalabit akasta, Christy. Iti kanito nga minamamuan ni Tata Arman ti pudno. Sigurado agubat ti mapasamak. Ha? Retirado a soldado ni Tata Arman. Dakas ti mapasamak kinilyon no ipakita na amay sagayam at sirena. At titangdan mo, anang ituloy iti araradwak, Wendy. si kamot lon. Wendel ko namat kanya ka. Wendel. Ay, agyaman tatinulungan na ka nagarado. Mas dawak namin kan ka. Hindi mo pa'y laipod no kinitatang mo amay sa kabakla. Mabutengak. Patayin naklakit din ni tatang ko no ramidag dayta. Malalaki ak no makisasarita kinitatang. Apay nga siya. Kat naaklon mat datatang kananang ko amay sa alalaki. Ay tumboy. Sika tasan ana estrikto ti amam. Ammo mati ni tatang ko. Sigod a soldado. Kat kayat nang agbalinak met a soldado. Anya? Ay, jaket agbalin na soldado. Agparlorak laengen. Ay na. Nagpintas ka laki din, balasang ka. Agyaman na, Tata. Ay, sikati kayat kong asawain nila on balasang ka. Anya? Ay, uwain, Kristay. Sikati kayat ka para italak ka. Ay, ibagak tuman kinilyaw, tarman na ka. Amo nga tanilyon ti agaram, Tata. Ne, apay kitinasar niya ay Kristay. Nalaeng nga agaram da jay. Kaslasaan mo, Tata. Apay anay bagam day ta balasang ka. Ha? Kwa. Awan, Tata. Yaw, inkaman ki di armay ni Kristay. No kayat na ka, ay agkasar kayo adagosain. Hindi tatang met. Jakpay kahit yung mga asawa. Ay, laglag! Haddakan iti usto nga edad. Mabalin mo ti mga asawa. Kunak man no agadalak pa'y. Mabalin mo at paggida ng ti asawa kan ti panagadal mo. Armam ki din ni Kristay. Isaw ti kayat ko para kin ka. Jak kayat. Mayat ka! Jak kayat tatang. Jakpay kayat ti makiasawa. Apayan ako nastirupam lon. Ni tatang ko Nagbaliw man ti kayat na. Apay nga minaya. Kayat na agdato na ka ni Christy. Ano? Jak kayat ti mga asawa. Sino nga rod ti kayat mo lon? Lalaki? Depende. Anya depende. Kasano nga rodan nga iti panagadal mo ng mga asawa ka batan? Mabalin ko kano apagsabayan. Asawa kano ni Christy, taiso ti kayat ni tatang. Ay, pakpakawan.
Diyan la kaya da Christy. Asawaem ni Kriste, yaw. Iswa talaga ti kayat ko aparakin ka. Diyak kaya tatang. Kung ayaw nga gadalak pa, sakbi ang mga asawa. Pagbaliw-baliw mo ti desisyon nyo. Ay laglag! Kinasarita ka ni dinaminsan. Ang mabalin mo ang pagkida na ti panagadal mo kan ti panangasawam. Lakay kan bakit kami kininanang mo. Ti kayat may, maadaan kami mo ti apukaw. Tatang, Ipakitam ita, ti kinamalalaki yawn. Agdaton ka kini Kristay. Nusong batan na ka, ay kat ikalay sa madagusain. anya? Alala, rogya mo na pagdatunan ni Kristay yawn. Kaya't ko tayo dya balasang, aparakin ka. Nanang, diyak kaya ti mga asawa. Maawatan ka, anak ko. Dua talaang ang makaamo iti palimod mo. Saan nga mo ni tatang mo, abakla ka? Nanang, Delikado ano maamuan ni tatang mo amay sa kaabakla. Sigurado apagtalawon na ka. anya nga ti aramidek. Patayin naklagi din ni tatang, lumaamuan na abaklo siya. Ay na, nagpinta, sakit ito yung lipstick. Naglabag at ikulor na. Ay, kita man na naimbag ti bibig ko iti sa arming. Ay, nagpintasa ka talaga. Isuot ko man gayam ti bestida ni nanang nubagbagay ko. Dahit na. Agsarmingak man, nubagay ko man lang ti bestida ni nanang. Ay, wow, nagpintasa ka talaga. Aha. Ay. Anya ti kahit asawan na ito yawn. Apa ang nag-lipstick kan nagsuot ka iti bestida, ha? Akwa! Na, ay, bakla ka? Yawn? When? Saan tatang? Anya asan? Anay ko, di nagtanugin, nagsakit. Eh! Anay ko man nagtatag. Magibabay ka. Ilimlimod mo gayam abakla ka. Isumot lagayam at di mo kayat nga arman ni Kristay. Tabakla ka mo't kayam. Baka man nagtatang. Mabuti nga kami na mangipudnugan ka, bakla. Ay awanan kay tibain. Ibabain mo ti amam. Ay jak kayat ti bakla putot. Isungag talo ka lagay. OMG! Anya tinapasamak iti rupam. Adamat tin blakay mo. Ano? Ang pingin nga agrungangab kamatan yun. Pinagtalaw na kung ti ama ko, Wendel. Jak amo no sa dino ti papanak. Anya? Awan pa imot ko abadok. Sa dinong iti papanak. Ay sus, kasi kamot. Ang di kagdanag. Tulungan ka. Ha? Talaga? Wen yun, tulungan ka. Gapatag gayam ta. Mabalin ka nga agnaid. Iji balay mikin ni nanang ko. Di mo kumamot pinagtalaw di anak ta alakay. Sa dinungatan ti ayan na ita. Jak kayat ti bakla nga anak. Ti kayat ka. Daytay maikanak iti apo ka. Maawatam ko malatan jay putot mo, lakay. Ay na, madanaga na kauno sa dino tinapanan na. Ay, baybayam nga umadayaw. Tapnog na ka. Ibabay na ki din niya manag at may sak anasiglat a soldado ide. Amangan nuan yan, tinapasamakan ko na. Ay, di mo kaasyan da dya bakla. Di nagtupay maipayan iti apo ko da dya tao. Ay, sayang. Baklamot gayam da dyan yawn. Iso kumati mga asawa kan ka, Kristay. Tata, hindi pa ilang amok abakla nilyon. Anya? Day tatyag pa iso, tata. Kursunadak pa imot nga rundilyon. Ngam, baklamot nga min. Sayang nga talaga. Ay, di nagtumot lamaikan iti apo da dya bakla. Sa dino nga rodan ti ayan nilyon, tata. Ay, dya mo. Nasaysaya at langay, asaan niyang pagpakita na mapusor at langay. Nagnanaed mat gayam nilyon iti balay Wendel. Juan Fidel, saan nga mo ni tatang nangagnanaad ijay balay mi nilyon? Sayang da di alyon. Nagtaer pa imat. Baklamot gayam. Saan asayang nilyon, Fidel?
Anya ti kahit mo asawan, asaan na sayang. Siyak lang ti makamu nga da serbi nilon. Nagsiglat to pay. Apay ako nam anasiglat nilyon. Basta. Siyak lang ti makamu anasiglat nilon. Nga uray no may sa abakla. Dawindil atumboy kan leon abakla tinagkuyog. Pagturong damat ijay karayan. Nin. Saan nga amo ni Tata Arman nga dalagayam dito'y barangay Minilyon? Sa bagay, awan mo't bibiyang ni Tata Arman kinilyon abakla. Sa maysa, adayo ti balay dawindil atumboy. Na. Anya ti kahit asawon ti panag-holding hands da. Ay. Surutek man kit di dagiti dua. Ay, ayatan ka, Wendell. Ay, atan ka mat yun. Anya pala ti aramidan ta. Awan mo ti tao dito karayan. Dua talang adda dito eh. Anya nga min ayat ti aramidan ta dito'y karayan. Anya pa'y kuma. O di agsala tayo ti tcha-tcha. Ano? Ay, Luka. Awan mo ti music. Kasanuta ko mga agsala iti tsatsangay. Ay na, nagtaer ka man, Wendell. Nagpintas ka matlunin. Ayatan ka. Ay, ayatan ka man. Ay. Hindi nakagkan kita. Ay, makikiyag lunin. Ay, na. Lunin, Apay ka di, Wendell. masikugak sa matin. Anya, Dua na bulan, ajak nagregla. kasanunday ta. Nga ikat, asawaan ako na. Anya. O lunin, asawaan ako. O sige, ibagak nga rin ka datatagan nanang ko. Nga sawaan kan. Apay, nagawid ka pa ilaing diti balay kat kadwam pa'y day tatumboy, yon. Tatang. Ay, diyak kaya ti putot na bakla. Kaputa dinak maikan iti apukaw, nga agtawid iti kinamalalakay. Mga sawa akon. Ha? Asinaw, ti asawaem, lalaki? Saan? Asawa ako ni Wendy. Ay, ni Wendell. Anya? Asawaem deti atumboy? Oo, tatang. Sana bali at babae mutlata ni Wendell. Kit lalaki ang mutlata. Ay, pudno ka deti bagbaga na Wendell. Uwan tata, kinapudno na. Masikuga kun. Anya? Masikog kan? Wendell? Uwan tata. Ay, amdo kas tagaraw. Ay, na. Ay, na. Nasiglat mo't kayam ti anak ka. Ay, agkalay sa kayo nga roday na tagaos. Siya kaun ti makamaw. Yun, anak ka. Tatang. Ay, pakawanin nak. Kamaw dyanan na. Ay, maadda anak taon iti apukaw. Yahoo! Agdan taon apukaw! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din. Daytoy ti para iti kuryente. Daytoy met ti para iti danom. Daytoy met ti para iti sidaan itanga aldaw. Nay, bosyong. Adun sakit iti napasadaam iti jipita. Nagadumat ti bilbilang ang akwartam. Anya laki di. Wen, nakabudget amin dayta. At danitan ti bayad ti kuryente, kandanom. Kastamatan ti igatang mo iti kanenta itangal daw. Anya ngay daytoy inlasin mo akwarta dito'y lamisaan, bosyong. Nakabudget mo dayta, Imelda. Anya ngay team budget mo. Ay kat, paggatang kumat iti arak dayta bakit? Anya,
Uray ti paggatang mo iti arak, nakabadjay. Katuan, bakit? Day talaga rodan ti pagragsakak. Anya laki ini. Unangam nagadumutan ti budget mo para iti arak mo. Basit laeng day ta, bakit? Nay, anda pa'y sa bali a kwarta dito, ibusyong. Para iti anya da ito'y a kwarta. Nakabudget mo't laeng day ta, Imelda. Anya kumangay ti budgetam. Pagsugal ko mo't day ta kwarta, bakit? Anya, uray ti pagsugal mo, nakabadjay. Uwan, anya laki din. Di ka kadi madanagan, tadamot kwartam. Nimat ikaw ti lumabas di taparangan. Kat agsagsagawi sa'yo. Malala. Rumwarak beet, bakit? Umunakan tulatan amangan. Sa dino ti papanambo siyang. Mapanak ag budget mail, iji pakanan. Nanang, apay, napanan ni tatang. Rimor mo't la adagos. Mapan ka no ag budget mel ijay pakanan anak kao. Anyang ag budget meal. Mabalin mo't amangan langan dito balayo ni tatang. Jak man amokin ni tatang mo anak kao. Ag pagatang itinaimas asidaan. Ngamsan mo't amangan dito'y balay. Takanayon mo't amapan ag budget mel ijay pakanan. Kasanon, deg may kayo manin amangan, nanang. Uwanan na. Kanayon mo't ngamin arumor ni tatang mo numalpasan na nagpasada iti jay. Dua man na budget mail, ading danika. Wan tatabosyong. Dua matin asabaw, ading. Mabitla nga ron tatabosyong. Nagpintas ni Danica. Nagalas mo ti busis na. Kaslakarag. Shh! Daytang liwat mo, ikaw. Kursunadak ni danika. Armagsaa. Anya, ay adala nga rudin asawam. Armang pailaang ni Danica kaslakarag ti boses na. Di mo man sang kaulit na kaslakarag ti boses na. Saan nabalin na kaslakarag? Tinapatay. Kasla artista ti rupa na. Atay kasaritag to man anaimbag no malpas tamangan ikaw. Apay ngayon awis nagsarita ta dito'y sirok ti kayo tatabosyong. Adala ko makayat ko nga ibagakin ka. Danika. Anya day tatabosyong. Adda ka din kaayan-ayat mo? Awan pa'y tatabosyong. Ay, nasayaat nga ron no kasta, adeng. No ngay lakay, tagdaton kan ka. Adda ka din namnaman, ha? Depende tatabosyong. Anya depende, danika. Basta dalakin ti kwarta na. Mayatak nagparam ken ka na. Ay, sana parikot na ita, danika. Adda kwarta. Iso nga agdato na kung ken ka. Adtaw ti budget para itangal daw, Imelda. Nagsapa kamutan anang tad iti kwarta kanyak busyong. Uwan, bakit? Kakaiso na nga dumadan tinapasadag ita. Nasayaat nga ron no kasta lakay. Ay mabit lang, tayo nakmangisagana iti kanam. Ay sanay. Rumwarak mo't lama pa nagpasada ita, Imelda. Kunak man no naggarahi kan. Ay, saan pa? Indagas ko lakin ka ti budget ta para itangal daw. Ay katmangan ka pa ya. Saanan ko naklangarudan, bakit? Mapanak la ag budget nila hindi pakanan. Tunggal lumabas iti paraangan ni ikaw agsagsagawi sa'yo. Nay, mapanak ag pasadan, bakit? Kumunakan to namangan sa ag budget milak lang hindi pakanan. Ay, ikaw, si Kaman ti mangibagakin ni Danica ngay ayatay. Mabainak sa kinkwana. Pagbainam ko mangay, busyong. Si kalatan ti mangibagakin kwa na ngay ayatam. Kabailang nga ta? Ay, wan. Kabailam day ta. Ay, adlatan. Umasidagan dito ayanta, ikaw nga. Anya ti orderyo tatabosyong. Tataik Ay, ayatan nakakano ni busyong. Anya? Kunak man no siya ti mangibagakin kwa na dita. Nagbayag ka mo't amang ibaga. Di siya kaon.
Narabak kayo talaga. Saan kami amang rabrabak, Danica? Pudnaw din nangagmaw nga imbaga ni ikaw. At nakadimot laang namnamat igayam ka, Danica. Depende. Anya dipinday. Depende no ikanak iti kwarta na. Busyong, ikam ka no iti kwartana. Wen, nangagkaw. Si kamot ada sumungsungbat. Salbag ka. Ay, wen, ada kwartak ading Danica. Awisan ka nga agdate no madamdama. At iti kwarta, bakit? Ha? Ikanak manan iti kwartak, Busyong. Nagsingpot kamutan lakay. Kakaiso na nga duman ang tinapasadag ita. Igatang ko ka di amin day tao iti sidaan. Ay kat makamu ka, no igatang mo amin, bakit? Nawad-wad mo day ta kwarta kat. Gumatang ka mo't iti baro apan time. Ha? Ay ngagpaiso, Busyong. Nalawlawan ti garter dagiti pantik. Wen, datay may sa dosinan ti katangam apan time. Tapno ado ti pagsisinoblatam. Awan lakay. Agyamanak. Ay, Busyong, agring ka. Apay ka di aya, bakit? Nabanhugak ang nagpasada iti Jeep. Ay na, barbaron ti pantik. Insuot ko adagosan. Anya, insuot mo adagosan. Kat di mo pa'y matlinabaan. Saanan? Nakasupot mo iti ginatang ko. Kitaom ngamin na. Nan. Kita man, aha! Apay data, Imelda. Apa yan nagmulagat ka nakakita iti pantik. Ay. Anya klase ti panti data, Imelda. Makikita mo data ping-ping ti obot mau. Tibak day ti apanti, Busyong. Yew! Nagalas! Ay, nagalas, Imelda. Saan mo abagay data pantay? Sumardeng ka man, Busyong. Kayat mo ba't lakitaan? Magkanda ko na. Ay, maturog ak kiday, Imelda. Day talata mo mga ramidan. Anya! Nagarbusar ka pa, isak pa'y amapan kagpasada iti Jeep lakay. Saanan, bakit? At damot budget melody pa kanan. Unangam nakaluto ako iti pagarmusaram. Ha? Lumabas manan iti paraangan ni ikaw. Agsagsagawi si humanan. Sige, bakit? Mapanak agpasadan, si kalatan ti agar mo saan. Kaya't mo asawan, sinugbatan na kanila ni ka, Busyong? Wen, ikaw. Datala ang timakamaw, ababaik ni Danica. Anya laki din. Danag mo na aya, Busyong. Agbesprinta, Wen, agbisprinta, Busyong. Agkari ka, adi mo ibagbagakin ni Imelda nga da babaek. Wen, yak ibagbaga. Anya taramidakan ka, no di kagtungpal. Ay, oray tanugan na kiti mamitlo iti rupa. Imbagam data, Wen, nenenenenay. Ay, sumunga din ni Danica. Agdit kayaw, Busyong. Wow! Nagpintas talaga ni Danica. Oray la agya kayak ti patong na amag na. Nanang, apay nga imalatiw kayo dito balay. Ay, sapsapulak ni tatang mo, anak ko. Apay adito balay mi, ti pang sapulan nyo ka ni tatang. Kunak ano imay dito ni tatang mo. Maluman, ngam saan mo nga gawin. Nalabit nga agpaspasada pa'y laang iti jeep, Rumbang kumaan nagkarahin iti kastoy nga oras ni tatang mo. Di kayo unay agdanag, nanang. Agawit mo't laang ni tatang iti balay. Mabit laang, nanang. Adagayam itid ko kada kayo. Anya day ta, Joanna. Ikan kayo iti sidaan nyo kan ni tatang. Ay saan anak ko? Saan aparikot ka na kami ti sidaan? Takanayon nga ibadbajitan ni tatang mo. Day tamo ti pagkayatakin ni tatang mo. Tanalaing nga agibadjet. Uray pa'y nanang. Alaan nyo latan ti sidaan. Saan na balay?
Tado mo dyan linuto kasi daan may kanila kay ko. Dahito ti budget para iti silaw. Dahito'y mati budget para iti makmakan. Dahito'y mati budget para iti arak kaw. Anya, ibad budget ang manan ti paggatang mo iti arak. Ay katuwan, bakit? Anya laki din. Di ka kadi madanagan, ta sa anak mo niyag bartay. At dapay matinlasin mo dito'y akwarta. Para iti budget meal dayta, bakit? Anya, apay-pay lang amen nga ag-budget meal ka. Kat adda lang arudan ti makmakan dito'y balay. Sa bali laeng timakmakan dito'y balay Sa bali laeng matimakmakan iti ruar. Anya, Narigat mo't nga men, no kanayon latan nga adobo ti sidaak, bakit? Ag sidaak mo't iti lopo ti manok anya. Ha? Agsagsagawisiw manen ni ikaw ang alumabas di taparangan. Sige, bakit? Rumwarak be. Siya na balay, nabingay-bingay kumatan, tinapasada. Sika, ti kanayon na partner ka, ikaw. Iso di mo ibagbaga kinimil dati podnaw. Anya laki din. Win ka day. Basta no nagsagawi siwa, amumlatan na rumwarta manan. Namukon day ta, ikaw. Kasano ngay? Mapanta ka day, ije dagos dadani ka. Ikaw. Agimot tayo ti arak iti dagos na. Aginom tayo man kiday. Wina, busyong. Siya kaon ti makamaw iti pulutan. Daklaim pagarapan, napigsa ka kaya mga ginom iti arak. Dali ka. Saan mat, bosyong? Napartag ka mo tayo, busyong. Basit pailaang ti ininom tayo nga arak. Kabailan mi pailaang kanidani ka ti uminom. Ang napartag ka mo tayo. Awan na kiti kondisyon. Ikong. Iso nalakakla mabartag kita. Aya, Iso nga dumog kon dito Kamisan. Talaga dyan akong kabalan pa iti uminom iti arak. ha? Nagdumog mo't nagpaisong ni Bosyaw. Ay, duwa talang na nabatay, dani ka. Ekong. Nagkapoy matgayam tigayam mo nga aginam. Wun nga raw. Nadya kaya tante kas kankuhan na ikong. Ha? Anya ti kayat mo asawan, dani ka. Sikan tigayat ko. Ekong. Anya? Oh my God, Ekong. Ha? Naprosan mo tinti, lulupok, dani ka. Sa baling amin di ugalik. No, mabarta ka, Ekong. Iso nga, oh my God. Kasanon ni Busyong? Nakaturok. Batan. Iso asi kalangan. Ekong. Anya? Ay, kababain pa ikidin kinidani kay dirabe. Nakaturog ak matan, ikaw. Ha? Sapay kayat ko abarte kan, tapno maaramid ko ti kayat ko kinkwana. Ngam sayang, tasak mo tinabartal. Ha? Amam, ikaw. Sak siguro ti kagasatan alalakay, numaikutak ni Danica. Ha? Apay akan na yun hati sungsungbat mo kanyak, ikaw. Ha? Awahan, Busyong. Hanggang sa nabalay. At danto pa'y sa balay agundaway. Maikutak tumat laing dayjay ababaay. Dayjay. Nagkuyo ganda Busyong kan ikaw. Mas daawak lang amay. Tatunggal lumabas ni ikong ijay parangan. Agsagsagawisin. Ay, adalakit di saan anasaya at ngar aramidin da. Limad asurutak dagiti aggayam.
kukuha mo dayta kwarta, Danica. Nagadumatan da ito kwarta, Tata Bosyong. Basila dayta gata, Danica. Naka-budget dayta para ken ka. Busyong, Busyong, Di nagman kalbi-kalbitan ikaw. Busyong, Busyong, kunak na ay, delikado. Danica, Ay, sus, antoy pa iti kanayunan ti kwartang hinted ko ken ka. Awati mo, kukuha mo dayta. Agyamanak, Tata Bosyong. Nagpintas ka. Danica, Pinat patamatan timak, Tata Bosyong. Gaputa, ay ayatin ka. Agdagayang babae ba? Gaya na ikaw! Ano ikaw? Sikamot gayang bakit? Ay, anahi! Wan! Itayak pa yan nakatakdan dito likudam. Bulbuyan, kandang-danggak, tibagbagam, iti da ito'y ababay. Anya! naspak. Itay ka pa'y ngamin akalkalbitan. Ngamdinak mo tikaskasaw, Busyong. Anya! Dala! Agawid tan ni Jay Balay. Kat ako kusam amin ang nagargarot mau. Kat pumadaw kan! Anya! Anya ka din di mapaspasamak ka na kayo, Tata. Di ka nagsaupay, babae! Siya ti asawa na itaw yalaklakayan! Anya, isumat lagayam akanayon ka nga umay mangan dito'y pakanan. Kasabali mat gayam a budget melty bagbagam. Pakawanan na, Imelda, bakit? Ay, sorry! Laklakayan ka lang arudan. Ang babae ka pa lang. Ang sinatalangan. Katay tuyin a budget melty ka balay mau. Ay, sana! Pakawanan na kon bakit? Saanin ang maulit tinaramid ka? Si Kati ay ayatek. I love you, Imelda. Agbalbalew ka nagsingsing putakam. Basta di nag-isinsin. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din!